Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Karong liwas sa Semana Santa, kalbaryo gihapon ang atubangon sa mga motorista kay laing mega oil price hike gihapon ang ipatuman sugod ugma Abril 7. Gianunsyo sa mga retailer ang laing hugna sa oil price hike kung asa sa ika-13 nga sagunsong semana musaka ang presyo sa gasolina. Sa advisory sa Shell Pilipinas Corporation, 5 pesos ug 90 centavos ang usbaw sa kada litro. Sa diesel, 19 pesos ug 80 centavos ang isa ka sa kada litro. Samtang sa kerosene, 9 pesos ug 10 centavos kada litro ang usbaw. Kini na ika-15 nga sagunsong semana ang usbaw sa presyo sa diesel ug kerosene. Ginahulat pa ang anunsyo sa ubang kumpanya sa lana. Tungod ini posibleng moabot na sa kapin 170 pesos kada litro ang diesel ug 120 pesos kada litro ang gasolina. Kini tungod gihapon sa krisis sa Middle East kung asa gihulga ni US President Donald Trump nga targeton ang mga power plant ug tulay sa Iran kung dili ablihan Martes sa gabi Eastern Time ang Strait of Hormuz kung asa moagi ang 20% sa world supply sa krudo.